Si Jesus mituyhad o mingon kaniya, babay, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron sa pagsilot kanimo? Wala, sir. Siya mitubag. Kung mao kana, si Jesus mingon kaniya, dili usab ako mosilot kanimo, lakaw na, og ayaw na, pakasala. Lakaw na o ayaw na pakasala. Kining atong ebanghelyo nga nadungog nga gibasa, ginganlan kuno ni og Pope Francis Gospel, quote-unquote. Nga naman, kahinumduman, 2013, bag-ong napili nga Papa, si Pope Francis, atong Santo Papa. Sa dihang gipangutana siya, may tungod sa third nga gender, homosexuality. Mao ni ang iyang exact nga tubag. And I quote, "If a person is gay and seeks out the Lord and is willing, who am I to judge that person?" Unquote. Kung ang usa ka tawo bakla, bayot ba? Unya nangita sa Ginoo ug matinud-anon nga musunod kaniya, kinsa man ako nga maghukom niya ng maong tao. Muna niya nga pahayag nga gikagubtan sa tanan sa tibuok kalibutan. Pipila ka buwan human ana iyang gihulagway ang simbahan kining atong Catholic Church, the Universal Church. Ingon niya nga sama kinig field hospital nga mo-admit og motambal sa daghan og nagkalain-laing mga tao nga nasamdan og nagkinahanglan og healing o kaayuhan. Ang iyang gidusoan ni ang simbahang Katoliko as a universal church should be inclusive, dili exclusive, meaning bukas sa tanan ug alang sa tanan. Walay pagpihig. Kahinumduman na ay mga bahin sa katilingban nga grabe ka aggressive nga maghukom, manghimaraot, gusto na nga mo silot sa mga homosexual. Mao na nga kini nga gospel karon, kining ebanghelyo karon, ang mga magtutudlo sa balaod og mga Pariseo nagdalag babayi nga nasakpan nga nanapaw. Ganina niingon ko didto nga wa pa magsugod ngano man pong babae ra man po'y nasakpan. Nga kung actual wa da sila kita sa laki. Usas di ari nag-ingon it takes two to dance a tango. Di ba na discriminatory? Kung naay masakpan ng manapaw, ang babae ra di ay. Okay, labot tong laki. Sige na lang. Og ang mga Pariseo og magtutudlo sa balaod, ni-invoke din sila. O sa ilang gi-invoke, balaod ni Moises.
Nga mao pa ilang gisunod sa balaod ni Moises, kung ang usa ka babaeng sakpan nga nanapaw, adultery man na, ang silot, batuon siya hangtod mamatay. Pwedeng nganlan nimo og karon pa, pwedeng tokhangon. Bato lang nila sa una, kay primitive pa man ilang paagis pagsilot. Dili pa man gani electric chair. Mo nang nasunahuna sa mga magtutudlo sa balaod ng mga Parisiyo, they are bent on silot, condemnation. Hukman, silutan. Apan lahi ang nasa atong Ginoo. Gani mitubag siya, kinsa man kaninyo nga walay sala, hala sige. Maoy mo bato kaniya. Kanya gisultian kita nga sa Ebanghelyo, wagi ni der og bato niya na mahawa silang tanan. Katingad-an kay ang unang mipahawa ang mga tiguang, mga senior citizen. Ngano kahapon, lagi, ingon bitaw nila nga, kung magkatiguang na ta, magkadaghan man atong sa, di mas guilty tang mga adult o mga tiguang. Yung mga bata, sugod-sugod po na sila. Unya, mituyhad si Jesus, babae, wabay misilot kanimo. Wala, sir. Lahos atong Ginoo. Nasi ang kasing-kasing. Kung mao ka na, dili usab ako mosilot kanimo. Lakaw o ayaw na pagpakasala. Wato gingnan ha, nga lakaw, sige, pwede nimong usbon sunod, magmatngon ka ha, kanang di gyud makasakop ng uban. Wa, kay usab mo ingon mang uban, tanaw ha, nag-advocate atong Ginong Hesus sa pagpakasa og dugang. Wa, uy, gani giklaro niya, lakaw na, pero ayaw na pagpakasala. Wa biya siniingon nga lakaw na, ayaw na panapaw ha. Ang iyang term pagpakasala, meaning tanang sala, dili na himuon. Meaning ang nas atong Ginoo kahigayunan sa pagbag-o human maghinulsol. Mahimong bag-ong tao. Kung patyon siya, napaday mabag-o. Na di man ikalipay sa Ginoong kamatayon bisan sa makasasala, ang iyang kalipay nga ang makasasala, makaamgo, maghinulsol, magbag-o. Lisod ba na sabton? Kaya mga taon di kasabot ana, ako, kamo, ginikanan mong yun mo. Namang yun mo yung mga anak o mga apo. Matagkasala sa inyong anak o apo, gusto mong patyon dayon? Or are you still considering to give that son or daughter, grandson or daughter, granddaughter, another chance? Kaya sa hikapiot kay ta. Mura po guwatay sa mamanggani ang pangutana sa ang sumbat sa atong Ginoo, kung kinsa man kaninyo ang walay sala. Walay sala. Kinsa ra may walay sala dito? Tanan nakasala, gawas siya. Gani siya, doon siya katungod kay mo-qualify man siya siyang criteria, walay sala. Wala ba sala atong Ginoo? Di, siya lang ang qualified mo ba to? Pero, instead of invoking the law o gikondinar o silutan ang babae, he prefer to give that woman another chance. Magbag-o.
Ang atong Santo Papa, ningon siya, who am I to judge that person? Di ba it sounds familiar? Ato pong iampo karon atong Santo Papa, salamat sa Dios na ayos siya. Unya, nakabalik sa iyahang mahimo pa, though dili pa siya totally free nga healed and recovered. Salamat sa inyong mga pag-ampo, salamat sa atong mga pag-ampo. I'm asking you to continue praying for him sa atong Santo Papa. Ningon ko ganina, does it sounds familiar? Because it is in the heart sa atong Santo Papa, the same heart with the heart of God, the Lord, na dili bent on condemning. Sa tinuod lang, daghan patag-angay makatunan, may tungod sa kaluoy o pagkadili judgmental. Labi na ning atong panahon karon nga nagkabahin-bahin tag maayo. Nang gitawag sa English nga we are polarized. We are polarized. Og kining rush judgment maoy kinaham nga nahimong default mood. Diba taas tong cellphone na ay mga default diha? Na silent mode, na airplane mode, unsa ba diha? Karon sa atong katilingban mura og default mood kanang rush judgment. Hukman ta dayon. Hukman dayon. Mao ni. Nya unsa may punto sa dialogue ana? Unsa may path sa dialogue kung we are bent to judge the person or group of persons. Gingon bitaw, if you judge the person, you can no longer love him or her because you already judge her. So mo na pait karon, we are polarized and then nahimong default mood kining dali lang mo hukom, daling mo kondena, daling mo silot. Klaro man ni kayo sa atong social media. Ang kabalak-an pagyod nga bisan og nasayod na ta nga ang uban grabe nga fake news, walay fact-checking pa. Ato ra nang lunokon, atong dawaton mong ra gospel truth. Unya og ato pud siyang bisag pahibaw-on lang gamay. Kita na hinuy awayon, namura. Kita naman hinuy awayon. Di ba? Kay bisag na ay mga facts na sukwahi sa ilang gituhuan, they have 1,001 reasons to refuse in refusing to believe and continue to hold on to their biases and judgment. Ang resulta, mauning resulta, we demonize each other or demonize one another. Dili na ta gyud hinuon makaistorya pa usag-usa. Ang diwa sa magtutudlo sa balaod ug Pariseo kinabang musilot diretso. Wala na'y dapit ang kaluoy o pasaylo. Mauna ni. Magbantay ta. Maguna-una ta. Ato ba pong itandi, nabudol na ta sa miaging mga piniliay. Unyag magdiritso-diritso na punta karon, mabudol na punta. Di ba?
Naburusan na tagkausan ng anak, nagpaburos pagitag ikaduha, ikatulo, magpaburos patahantod ikanapulo. Di naman tayo tingali na sayop sa maoy gapaburos kundi kitang gipaburusan. Siya ro gyud ug wa gyud tay nakatunan. Nga kanang usa gani nga maburusan ka unya wala ka dayon na ug wala ka seryosoha. That's enough already. Nga makaamgo ta. Ang atong Ginoong Hesus nasayod baya nga kitang tanan makasasala ug nagkinahanglan sa Dios nung kaluoy ug pasaylo. Klaro gini kaayo. Mao gani nga miingon siya ngadtos babae, dili usab ako musilot kanimo lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Panapos, mga igsoon, kini nagpahinumdom kanato nga ang Dios dili magkondinar kanato bisan kita makasasala. Dili siya malipay nga kita mawala og malaglag apan naghagit siya usab kanato kitang makasasala sa paghinulsol o pagbag-o. Kung kita maghinulsol, magbag-o, kinahanglan move on na kita. Ang babae, sa laing pagkasulti, giingnan sa atong Ginoo, okay. You are forgiven, now move on to the next level. Forget the past. Biyain na to. Sakpan man gani ka. Pagbag-o. Muna isultis atong Ginoo niya. You have another chance, another opportunity to be the better version of yourself. Ug nindot ni, kay naaman ni sa kang San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Kinanindutan kaayo, ingon ni San Pablo, ang gihimo ko maong paghikalimot sa nangagi ug pagpaningkamot tukutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Noted baya nga Terminator, noted baya nga makasasa si San Pablo, si Saul. Saul maiingalan sa wala pa siya na bag-o. Gani, isip silot sa kaugalingon, giisip na niya iyang kaugalingon nga dili angay nga tawgong apostoles. Pero tungod sa grasya sa Dios, siya nahimong siya. Ug wa makawang ang grasya sa Dios diha kaniya. Unya din hining bahinas iyang sulat ngadtos iyang sulat taga Pilipos, giingon niya, ang gihimo ko nga mapaghikalimot sa nangagi ug pagdagan aron makaabot sa finishing line sa dag-anan. Tinuod man na may giingon, though no one can go back and make a brand new start, anyone can start from now and make a brand new and beautiful ending. Kaya usahay ang ato ang beginning, perting di malasa, perting di mauha. Ay nalang kabalaka. Start from now and go for a beautiful ending. Diham ta kitaon sa mahuman, nabiyay uban bitaw nga mga banggiitang scholar in the beginning, dili man sila ingon anak ka lantip sa academics. Gitawag sila mga late bloomers. Pag-abot na sa career proper, philosophy man na siya, medicine o unsa pa, law man na siya, dito na mayagpag. Yes,
Dili mayong beginning, but a very good ending. Beautiful ending. Katapusan, giingon biya diri sa unang pagbasa. Ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-o mga butang. Diham siya na sa atong salmo. Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Move on. In this Jubilee year of hope, we are all reminded to let go of the old and keep moving to where God has called us, where God has called you, particularly ang atong pagkasama ni Kristo, sama ni San Pablo. Ato ng pangayoon nining atong pagsaulog ron Santos nga misa. Mo hinungdan nga niya kita nagakatigom, ug human nato gipaminaw siya sa table of the word. Mo nay ato ang pangayoon nga grasya, kabag-uhan. Diri inigsaulog nato sa table of the Eucharist. Diin atong pagadawaton, body, soul, divinity of our Lord in the Eucharist. Magtabang ka nato, hadool na ang Semana Santa, next week na. Maro ni ang gipangayo nato. Ug nakita usab unta, mahimong instrumento sa kabag-uhan ngadto sa uban. Dili kalaglagan.